Hello guys, may buntag ka na itong tanan. Yan sa takaroon. Nagpasalamat ko sa atong followers kanang nagsunod sa atong video. Anang atong tanong guys kining ato ang kini si Brother Socrates Fernandez na iyang gipabarog nga ang matuod nga iglesia mao ni ang Iglesia Katolika Apostolika Romana ug namungan ni sigdang mga santos. Ato ni paminaw ni guys kining pamatuod ni Brother Socrates Fernandez. Biblical ni guys, biblical. Ato paminaw ni sa guys kamo ayaw yung pagsunod yung kanunay sa ato ang mga video kay makahatag ni pagtulunan o mapuno kita sa kanunay sa kahibaw na ato ang ipang-upload diri. Una guys nga atong kanang video ni Brother Socrates Fernandez. Kung usas sa mga timaan kun marka nga kana tinukod sa Ginoo ni Jesucristo ang nakapasar niya na mao ang Iglesia Katolika. Unya ang sunod nga marka. By the way, ang akong pinangga nga igsoon inigbasa sa Mateo 16:18, tiyali mangutana siya, "Hay man ang Katolika di Abradsok." Ang paggamit ako sa Mateo 16:18, I am proving that the founder of the true church must be Jesus Christ. Wa na nako basaha ang Mateo 16:18 nga nadiangan nga Katolika. Santa. Ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoo dunay ikaduhang marka nga tungod kay si Kristo ang nagtukod balaan man kini mamungag mga santos. 1 Pedro 1:16. Unya sa Iglesia Katolika kaluoy sa Dios nanay daghang mga nga santos. Gawas sa mga apostoles, San Vicente Ferrer, San Antonio, San Roque, Santa Teresa, San Lorenzo Ruiz de Manila. Tiyali mo yun nga kung higala. Pero Brad, na may daghang makasasala sa Iglesia Katolika. Maka-puriba ba na sa pagkamatuod sa maong iglesia? Ang tubag na sa Jeremias 51:5. Naingon ng Diyos, bisan pataliwa sa akong katawhan ang Israel nga balaan, na ay naglunang sa kasalanan, apan ako dili mubiya kanila. Sa ato pa, wa maunsa ang kabalaan sa simbahan nga gitukod sa Ginoo, bisan pagdunay mga makasasala. Kaya diya sa San Mateo 13:32-34 ningon man si Jesus nga ang iyang uma dunay mga trigo nga mitubo pero doon na sa mga sapinit nga nagdungan pagtubo. Ningon ang mag-uma among galpon Ginoom nga sapinit ug ang agalon mingon ayaw teling maapil pagab ang mga trigo unya na sa adlaw sa pagpangani unya na sa adlaw sa pagpanghukom. Unya Katolika ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoo design para sa tanang mga nasod, dili sa usa lamang ka nasod nga mong Israel. Mabasa ka na nato sa Isaias kapitulo 2, 1-2 nga ang tanang katawhan ug kanasuran maganayan ngadto sa balay nga pagatukuron sa Dios. Unya pagatawgon kini ug alang sa tanang kanasuran. Asa mabasa? Isaias 56:7. Nagingon ng Diyos ang akong balay pagatawgon kini o alang sa tanang mga kanasuran o katawhan. Unsa maning balay ang gisgutan? Gingon na nako ganina mong iglesia. Unya sa San Marcos 11:17, ang balay sa Dios nga ginganlan usab og alampuanan pagatawgon usab og alang sa tanang katawhan, alang sa tanang kanasuran. Nga sa Grego, ginganlan kinig kataholos. Naa ba sa Biblia nga ang kinaiya sa iglesyang gitukod sa Ginoo makailapon kun Katolika, sa Grego Catholis kun kataholos? Na. Dini sa Biblia nga Grego. Matod pa nini sa Roma 1:8 ningon San Pablo, Tipistis emon kantang gelitay hinholo tukusmo kataholos. Na ang pung katahulos, ang inyong pagtuo nga taga-Roma, igamantala sa tibok kalibutan. Sa ato pa, ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoo, naa ang pagkakatolika. Sa Grolier Encyclopedia, Volume 5, 106, page 106. Ang Iglesia Katolika, tinukod ni Jesucristo, ug mo niyang gipadad-an sa Espiritu Santo. International Encyclopedia, Volume 15, page 520. Ang magtutukod sa Iglesia Katolika mao ang atong Ginoong Jesucristo. Por eso ang akong pinangga nga kaatbang o katugbang nining maong dialogue
si Igsong Dodo, iyang nigahon nga kini mga referensya nga akong ibasa bakak. O iyang nigahon nga akong ibasa sa Biblia, dili tinuod. O kung dili siya makaluka niya na, di siya makaguba niya na, kining inyong ubos nga lagad, nakapabarog, nga ang matuod nga iglesia, nga Kristohanon mo ni Iglesia Katolika, Apostolika. Maikson, tapos ang akong barog, ug akong ihat.